Reflin, Reflin, mangaon mi, dili ka pa kuyog na ako. Mangaon mi. Ay, wakay kuyog. Batitag lang. Matay na gito eh. Matay na gito. Yawa piste, yawa na, yawa ka. So na dahil may dire sa Barrio Mercato, no? Dire sa Labangon, Pisa. Ako yung paita dire kay ang grill balot toray. Isa may tagiyan ni ma'am. Si Miss Nicole Barangay. Oh, si Nicole eh, tagiyan ni Kuya ako magtuwa, ilaha din eh. Tadi ka diri day? Banto grawa na ka maninda dito? Oo. Abot na mong balot, no? Amo ning soyan. Isa ra mong order sa kay basin. Kuan ba? Kay sinang cholesterol na to ani. So, nag-order sad ni og tuna pang nila. Actually, daghan sila og mga meals bitaw diri. Ano na sila? So, yan na sila diri sa Barrio Mercato, karing atbang sa Labangon Town Center, diri sa Pisa. So, actually, namin sila sa ubos. So, left side na sila dapit sa sold niya sa Barrio Mercato, na sila sa left side. Wala lang grill balot. Atong soya, no? Kung bigyan kang balot, galaan ka ng grill balot. Putangan lang, daghan nga spices. Ang sauce may nagdalag ko, dalag lamig. Lamig? Sorry. Kuya ate. Di natin ka ng balot. Ito ka na, mukha na ka. Okay. Lamig. Te, mag-order lamig usa ka grilled balot yoy. Maglami man. Salamat. Takoyaki. Gikan sa Shinobi. Try Shinobi eh. Ano kaya? Wow. Gilbert pa ganang buwan. Nagsugba din ni nila kay ilo din ning apilo nagsugba ning kini mo ding init. Chorizo bungkag. Anong bungkag man kay bungkag? Ano? So ang ilang balot dari homes kay tulo 99 kani. So nasa sila balot ng ordinary. Nasa sila grilled balot, mas lamang yung grilled balot. Dong, selamat kayo. Hah? Okay na. Oh, pero day, selamat kayo. Ha, yahaya si Vicente. Arita ang kuan bi. It's me Rocky. Okay, pakira ka. It's me Rocky, what's up? It's me Rocky. It's me Rocky. It's me Rocky, what's up? Mani ang langga sa kuan BYC. Da langga. Loko. Mga langga. Please visit us. Mga bitaw, visit mo dire sa invite. Yeah, everyone, please visit me or us, Casa Prito, here in Barrio Mercato. Stall number 5. To, patay. Manila pa, crispy flavored chicken.
Casa Prito. Lamian ba kami sa imuhang kuan gid master sa imuhang manok. Thank you. Kain na sila. Na. Chicken and beer. Katong ihang Chicken and beer. beer ba? Thank you. Hopefully mo sir makita mig lugar for unlimited na gid bitaw. Bitaw no? Actually mo yung target mong gudang mo gid pero kung sa pandemic wala pa store bitaw makita. Atong first atong order ba? 7 to atong order niya kita ganda na 15. Oh. Oo niya. Katong pag second atong order kay kanina to 25 cuts. Lagi daghan kay to sa una. Abi gyud ako master kanang order ko kay naka sa IT Park ana. Ikaw di tawag gyud diri ay. Kami ako dito. Nagdagman Ay, dulay. Nagman dito. Ganahan mo yun akong ganahan na kay negosyo ba? Order now! Sa to? Pohon right squad. Invite mo diri pohon. Ay, yeah! Not now but promise.